Natilawan sa tulo ka mga Sugboanong pastry chefs ang tam-is nga kadaugan human mikampiyon sa National Cake War Competition didto sa Kauluhan. Ato sila ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Sa unang tanaw, daw magtuo ka nga usa ka sculpture nga figurine lang kini. Apan, tutoki pagbalik, mga kapuso, usa diay kini sa mga gikahinamang dessert matag kaon, ang cake. Kini ang makapahingangang masterpiece nga cake sa tulo ka mga pastry chef nga misalmot sa National Cake Wars Competition 2023. Ang nagpaluyo sa maanindot nga cake mao sila Rami Antimaro, Lawrence Causta ug Marvin Concha, puros taga Sugbo nga mirepresentar sa tibuok Kabisayan. Ang ilang entry nga ginganlan og Serpent Snail ang napiling kampiyon ubos sa Defying Gravity category. Kato siya nga design is a snail serpent to siya. Kay ilahang gihatag nga theme is a fantasy man. Fantasy. So mao to amo ang gikuha nga theme kay sa mga cake artist wala pa to siya napakita sa mga kuan sa competition. Gihatagan sila og usa ka oras aron disenyuhan ang mga cake. Nagtinabangay silang tulo aron ma-execute pagtarong ang maong cake. Samtang mipahigayon usab og Cake for a Cause ang usa kanila nga si Chef Marvin alang sa mga nasunugan sa Barangay Pusok ug Santa Maria sa Lapu-Lapu City. Maong mensahe niya sa mga kapuso. Sa tanang Sugboanon, especially sa niagi og kalisod dito sa mga nasunugan sa Lapu-Lapu City, may we still celebrate Christmas nga malipayon despite everything. Sa akong mga kauban sa buhat, let's all share our blessings nga matabangan nato ang mga people nga naglisod. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.